Kabalaka gihapon ang gibati sa 36 anyos nga si Noel Ray Gitubig sa posibilidad nga mahitabo na sab ang lapas tawo nga pagbaha sa ilang dapit. Si Noel Ray ug ang iyang pamilya na nahimuyo sa Guadalajara, Barangay Guadalupe, siyudad sa Sugbo, nga nabiktima sa kusog nga pagbaha pag-igo sa bagyong Tino niadtong Nobyembre 4, 2025. Pangagpas niya nga ang posibleng hinungdan sa pagbaha mao ang pagpahak sa kabukiran tungod sa pagtukod sa kontrobersyal nga residential project ang Monterrasas di Cebu. Uyon sa kuana na kasuhan sila kay maginani ron magsige sila kuan dito sa bukid nya magsige mi kabahaan diri sus. Grabe sad among kahimtang gud kita mo sa mong balay na wala na gyud silong. Grabe matruma na mi gud kanang kusog ang uwan. Nya ti mo baha na sad. Aw gikan gid tuwa may lain asa man paingon tubig na anapog dai may diri kanal. Sila ra man gyud nagtrabaho dira sa bukid na naupaw na man gyud ang bukid tungod nila. Asoy ni Gitubig nga miabot sa usa ka buwan ng ilang pagpanglimpyo sa unang andana sa ilang panimalay. Gani, human sa reklamo sa mga residente ug sa sunod-sunod nga investigasyon, mipasaka og kasong kriminal ang Department of Environment and Natural Resources ni adtong Disyembre 3. Batok sa developer sa Monterrasas, human masuta ang dagkong kalapasan sa forestry ug environmental laws. Diin lakip niini kay ang pagpahak sa pipila ka mga kahoy ug kalapasan sa kondisyon sa environmental compliance certificate. Sa gipagawas nga pamahayag ni Cebu City Mayor Nestor Archival, nipadayag siya sa ilang kooperasyon o sa ilang padayon nga koordinasyon sa DENR kabahin ni ining kaso batok sa Monterrasas. Sa pagkutlo ni ining balita, wala pa mipagawas og pamahayag ang Monterrasas di Cebu kabahin sa ilang kaso. Nanawagan sab si Noel Ray nga unta matabangan sila sa Monterrasas sa mga damage sa ilang panimalay ug nga makapangita og paagi ang LGU sa pag-ayo sa drainage system sa ilang dapit aron dili na masubli ang grabe nga pagbaha. Manawagan lang ko sa local LGUs namo kung mapangita og paagi ang drainage anang papangitain tag paagi para dili na mi mabahaan og grabe dire. Ang Monterrasas na lang sad imbis mohatag lang sila namo tag mga damages. Kini si Liza May Piñaranda alang sa May TV Cebu.